Ubang sa langit ng panalangin, kita gipadala sa Amahan. Aron sa pagsangyo sa pagtuo sa tibuok kalibutan, kay natapos na ang sakripisyo, ang halat sa atong Ginoo. Iambit nato karon ang mga bunga sa santos nga misa. Busa sa hiniusang tingog, ato karong ipalano ang langit sa pasalamat sa mga grasyang nadawat. Salamat ka, salamat, salamat to sa Nicolas, salamat to salamat sa grasya